Ako si Dindo, ginaingon. Ang tao nga magdupa o magluhod paingon sa altar sa simbahan. Unya inigawas, mutuasik ang laway sa pagpalibak. Usa siya kalubo nga nagasulob sa sapot sa usa ka karnero. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ay, pastilan. 10 minutos na lang para mag-alas 8 buntag. Malate na ko inismisa. Ang mga hinampak, wapag yun, mang mata. Hoy, mga animal! Pangmata na ko na mo! Musimba na ko, ha? Mga animal! Ma? Nansa man kamatar sila? Nagparihas lang yun mo si mong banada. Musimba ko, Sharo. Wapag yun mo mang mata, di ha? Mga matay pa mo, mo'y inyo. Gabiha sa di mo Marta sila, eh. Manungumang ko. Madunggag simbaw niya. Yung anak kang hilad ang imong sinultihan? Ay, musimba sa ko, ha? Inigpauli na ko, do. Magtrokista. Hahay, paita sa nang imong inahan April, eh. Oh, mayo kay niya ka, Dindo anak. Lami agad ang gisugba ni mong baboy pa. Lami kayo eh. Magsinuglaw ko nak. Ay, kalami. Nahibaw di ka pa nga muanhi ko? O siya nibaw. Nahibaw. Okay, kada Domingo do, baya kong magsugba o baboy. O niya, kay gimingaw man kong kinilaw. Muna gitawa og sinuglaw. Kaning kuan pa. Ano sa ko sa ato magparelax, ha? Ano naman? Nag-away mo ni April? Ay, wa man. Sa bahaan, kay ko sa kong ugang babae pa. O panigikan, paingon sa simbahan nga, nagyaw-yaw maayo. Pagpauli, giyaw-yawan medyo kong maayo. Maksapot! Ay, nak. Pasensya na lang ka. Kung saan, mga nangipon naman mo. Sige lang, nak. Kung makadawat na ako sa akong retirement, no? Hatagan ti ka aron magpatukod mo. Bisag kwarto lang. Alam pagsuko si mong ugangan, dong. Kaya bini mo, makagaba ang ugangan, dong. Ay, mau ba, Mare? Ay, sus, Mari. Kung tanawon ninyo, buutan kay ng banang April. Pero ang tinuod, Mare, salbahis kay na, gidapatan ko, anak. Hala, sus, Mare. Gabaan yun siya ni mo. Giampo ra na akong tanan, Mari. Kay di gyud ko mangandoy nga magabaan siya. Ay, kabutan naman maritar sila, oy. Ako pa no, naambot lang. Dapatan kay kong umagat. Ay, sus, dunggabon yun ako na siya. Balag mapreso. Basta makabawag lang yun ko. Grabihan mo mudaglibak na kumatrarsila, eh. Nansa ka diha? Ay, kog baldaha, ha? Kay nagrosaryo baya ko diri Dindo. Rosaryo? Dili, tinudanay ng imong pag-ampo, may. Membro man kang conjuring. O say conjuring? Joke itong ako, may. Eh, si pula bidaot na ko mo, eh. Huwag mo kumanapat ni mo. Parang musulti man ka sa mga silingan nga. Gitapatan ta ka, ma. Unsa? Oy, wag ko musulti, ana, ha? Teka, ma. Ang imong gisultihan, ana, ang numero 1 chismosa ning atong dapit nga si nang Marites. Ay. Uy, ako. Daray. Nagpapili ko sa mga anak. Ang bayan. May kaya niya ka. Bayot. O, samaan, ha? Dili ba? Ikaw mo nisulti sa kong papa nga. Gidapatan ako si Mama Trasila. Ay, oo. Kung mo masip, sulti ni Kwan Gon. Diyan! Mo si sulti ni Marta sila. Di ba, Mare? May sulti man ka na ko, anak. Ako? Oo. May nga, gidapatan kang Dindo. Sulti, Mare. Di ba, ma? Hoy, Marcos! Ay, gyud kog butang-butangi, ha? Marites kang dako, tinuod, ha? Hala, no? Ako naman nabutang-butang, ani. Marcos ka no, Marites ko, ay. Pahawa diri samtang nakapugong pa ko sa akong kalagot. Nagkupot ito ko groceryuhan. Kita mo, nagrosaryo ko. Ay, gyud ko ninyong demonyo, ha? Mag-ingat ka sa katabi mo. Mag-ingat ka sa taong katabi mo dahil hindi mo alam kung siya ay totoo. Hoy, ayaw pa makakbalitar sila, oy. Sige kang simba kada Domingo. Ay,
Ay, tinuod yun din nagisulti nila, no? Na, musimba ta, matag Domingo, way absent, pero gikan Lunes, hantod Sabado, back to the max. Ay, agay! Ay! Wait, ma! Unsa na? Unsa na? Kita to, kasakit. Kita mo kung kaninipot, ano? Intrigira kang dakong Marcusa ka. Ay, abaw ka, dako ka. Ay, Daon ka naman ni noon eh! Nagilagay mo muna pa! Hoy! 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 Oh. Ano di ba? Okay, Mga lamat. galing tapang Ramon ay. Yeah. Ramon Lao. Ako, kaya mo ni ingon nga lami kayo. May kayo. Hmm? Barato po kayo. Asa man baliton bay? Sus cute. Cute? Sige, sige. Okay, okay. May na-sponsoran ta na ba yun? Unsa man nga gimo ka ba? Ay, kwarto ra gud bay. Sikbit ra sa bay sa kong papa. Tubangin kog panday be. Ah, Pila may imong pangayong bayan na ha? Pila? inato lang ba? At banga ka, why bili mo na? Ah, okay, okay. Mobiya na day ka din he, April. Inikawan pa sa kwarto nga gihimo ni Dindo, ma. Unya. Biyaan na day ko ni mo. Ma, duha raman kabay ang latang gikan din sa tuagod. Sangpita lang, Miss Dindo, kung may kinahanglanon ka. Likay man mos gastuhan, no? Mama, uy, maglain lang gud mi, ma. Pailag kalain pagsabot anak matar sila. Ay, kami nga, oh. Napanos o ring laway ko nga wa na ko yaw-yawan. Ay, gutom ko da. Kapoy mag-adtos merkado. Adto na ko sa April, be. Mangayo kog kaon niya. Nanglakaw tong duha, maritar sila. Mao ba? Gituyo Gituyo maninila. Unsa nga, Mare? Wa, pre, ay, sige. Oh, Pas mong labas ko ini, da. Hoy, Dindo. Ay. Kay nakita ta do. Nga naman, Noy Aying? Ay, dako naman ni inyong utang sa kong tindahan, dong. Ha? Oh, Utang Noy Aying? oh. Tanawahan na nasa lista. Oo. Oh, doon na nagkasimana, dong. Tawahabok gas. Usa ka sako nga gadador, 3,100. Uy, ganun. Unya, corn beef, tag 45 ang lata. Unya, inyong gikuha. Tawa, napu kabuhok. No, napu kabuhok ni. Oh, 450. Uy, Unya, noodles. Tag cheese niya. Kuan kabuhok, 15 kabuhok. Oh, tawa, 150 ang noodles. Unya, ang buwan nukos nga. Ang usa ka kilo tag 450. Agoy! Ang kuan ani niya mga 4,150. O kadako na Oy! tanan. Unsa? Unsa may maning binuanga matras sila? Unsa ni? Ha? Hmm? Ay, gitingob na ko, oy, aron dili ko magutman. Ma, ano wa man ka mananghid na mo ni April, oy? Mister? Still. Angay lang, ma. Maugid, ma. Nagulat si Dindo sa kadako sa imong gikuha sa tindahan ni Noy Aying, uy. Wara ba na mo bayre kay waman mi kwarta? Unsa? Ato si Noy Aying, ma. Og bayri itong imong giutang sa iyang tindahan. Unsa? Ay bati agyod ni mong batasan Dindo, ha ka, oy. Na. Ako na inuwi batig butasan ini ron. Onya ikaw, nindot. Naluoy ba akong mamatar sila nga imong gitubagan ni Dindo? Sorry kay April, ha. Ang saon. Ako na hinuon ng batig batasan ini. Nga, siya'y nangutang unya kita'y pabayron. Kung nangutang si Maria, dili panilingon si Juan.
Ay, sorry gyud kay April. Nahibaw ko naluoy ka ni Mama Tarsila kay imo siyang inahan. Naluoy man pud ko gud. Sagdi lang kung mahatagan ako sa akong komisyon, salin sa yuta nga akong gidil, bayaran ako ang giutang ni Mama Tarsila. Thank you kayo sa mong pagsabutin. Wagit ko masayop nga ikaw nga akong nabana. Ay, kikisam ng kus nga. Agay! Sana Ilita ko na Roy. Bangwantag baby mo. Sige. Matar sila? Ma? Pulos mi way sapot ni April nga kalit lang gipatira ni Mama Tarsila ang pultahan. Kinasuko namo kay nauwaw kuno siya nga gipanabi namo ang iyang utang. Uwawa namong duha ni April oy. Nagdamang mo siya tulo ka buok tanod. Mao ko kasama ang kaagi ni Dindo, dinhining tulumanon. What's the style? Nauwaw style.